Unsay may pa-challenge ni Kuan, ni Boss Jonji. Akong i-challenge ni John J. Mukhaon siya mang inasal. I-beat niya akong record 9 rice within 10 minutes. Kaya? Kaya 12 rice 2 minutes. Guys, partida. Napa niya siya yung rice ha? Yo, what's up mga kabisaya? Another kuhan na sad kuyog akong mga Oppo gangster. Follow me when I never thought it would have happened and I never got love. Now they wanna piggyback on everything. At tumiog, manginasal kay nami. Challenge sa mong buhat. Atay, gano'n ko lang yung sabot ba? Let's go. People be calling my phone, but I never be picking it up. Got everyone that I need in my circle, I never be going and switching it up. Rocking with the people who been following me when I never thought it would have happened and I never got love. Now they wanna piggyback on everything I got, I never knew one from the bottom. Pangita sa kong table sa taas, kay balik 5 ta ka buhok, puno-puno karon. Ako kay kuhan ako. That's mo na gitawag nga old school. Ako guys. Nagdala mi guys sa akong inasal. Tawa yang isudlan. Dahog saging. Tawa. Bilay-lahi tawa. Ang yatay. Dato ka sa mga dato. Pinanay. Palahi. Barbecue rin ka. Barbecue na data kay Iwi Budget. Diba kang ano? Guys, naabot na mi dire. Order naman mi, so naabot na ang mga among gi-order. So giublihan na ni Idol Junji ang iyang old school. Yaman, kalamihan na. Naman. Nila plato. Dahon man tani. Yaya, original lagi na dahon. Junji. Diyan kagikan. No. Dili na bagian dili. Di na pagyan, exit na na. So, si Roland. Naman, sugdan na nato ang challenge. 1 rice kang Roland. Kang Kuan, Junji. Murag 2 ka rice na. Ano ako ah? Nabaw na siya 2 ka rice. Pero, di pa na siya counted kay iyaman ng baon. So, kung mukuha na siya ani, counted na na. Let's go. Bro. Labanan ng mga extra rice. Dali mo. Doon na lang dito. Doon na. Top. Okay. Yeah, doon na. So, tulo na na. Or counted. Counted na ng daan. Thanks. Tulo na ni. Tulo na na, ikatulo. Oh, thanks man. Tulo na. Ang Junji, wala pa. Dili ko mag 9 rice. Basta dili mag 9 rice si Junji. Hindi. Tubag. Kaunom na ni karoy sa kuha. Kadaghan kay kong baon. Nya, unsa man? Ako, ay pada atik ra na. Imo. Okay na ko basta 1 cup of rice. Imo. Never mind. Alright. Ako, kanilang sa ako, duha ka rice. Abi-abihon kayo kailangan mga staff. Gitagaan kong limonsito kay wala ko limonsito. Wow, naurot na yung rice. Tawag-tawag kuhan eh. Rice boy. Tapos unahan. Kapala, ikaupat. Punan pa og duha. Punan pag duha tol. Target. Target. Junji, punan pa nimo. Dili na kahit nakapito na ko rice. Pilde ang buwang. Ikapito na ko na niya. So, ikapito na ni Junji guys. Kani, ikatulo pa. Ikatulo pero nakahurot nag-5. Nakaurot na. Ikatulo pero nakahurot nag-5. So, pila na. So, 8 na. Duha lang dito.
Saya dire po. Oh my God. Kunan ko niya kung sa ka-rice. Ilan ba ginaniya? Duha akong gipangayo. Usa ra gihantang. Ulmiya na sa duhot doon sa tani. Doon sa tana, sige, sige. Naunag human si paring Genesis guys kay ngilngig ng tawgi. Dudut na daw. So kami, kaon pa medyo rekaman. Wow. Palaway sa mga viewers. Oh my goodness. Paring... suya kay si Coco Martin. Oy, nay. Lamid. Man ang panglima. Panglima. Ang panglima. Panglima, ha? Missing na. Upat pa. Panglima. Wala na. Grabe. Oh my. Nagkuha pa na sa akong rice. Idol. Kasi parang Junji, kay lumilo naman. Nagawilong ka na. Busog na. Busog na. Kapila na lang ang rice. Kawalo. Kawalo. Duha adik sa busing. Dua ka rice kuno. Duha akong pangayon. Pangunom na ni. Ang duha. Kalima na ni. Ikalima. Ikaw unom. Oh, no. Alright. Din ako. Wow. Relax na kay init man. Init na, pawal. Junji. Nga na. Busog na si Junji. Wala na yan. Wala niya nakita kung sayang. Padangog. Padangog. Para ganado ang kaon. Kay punan pa man niya og ika-11 ay ika-12 na. Yes. Kung kaya pa kung ika-12, break digid ka. Kaya kayo. Kaya. Junji. Murag ikaon yun niya ang istorya kanina nga makaya niya si paring Ronald. Joe, rice pa ka Joe? Dali na. Murag duha ra gini mong rice. Tulo. Tulo. Kamera ko to. Tulo ra yung rice. Kamera ko ang lifespan ko sa mga 1 tera ra ilakan. Tera man. Tutera, aday. Portera na. Grabe, oh. Kinsay makabreak ani pohon. Di man jud mapil ni Junji. Nagpunta na ng bill. Yo, nagkwenta na sila silang bill. Ayaw saba kay libre ra ni. Nagkwenta sila silang bill. Pilibiran Walang bayad-bayad yun. Kaibigan ko yun. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi? A few moments later. Yo, grabe ko ni mamukha na rice. Ikaw na. PNB. Wala pa ganun ni Oh my Burot. God, wala pa good. Pagana ni Burot. Upo ni Burot. Ay, grabe. Believe na ko ni mo. 11 rice. Padong na siya diri. Panglas. Ika-12. Oh my goodness. 12 ka rice guys. Kinsay makakaya og challenge ani. 12 ka rice. Ronald Lucion. Ang ni-challenge atong patingogon. So unsay masulti nimo paring Rock and roll. sa atong amigo nga si Ronald. Rock and roll. To the world. Siningon maka kanina nga kaya nimo Kaya na ako siyam ka-rice. yung ka rice. Yes. Rock and roll. Pero anong katulong naman to? Nabit niya akong siyam ka rice pero wa siya kalupig sa akong 12 ka rice. Oh, come on. Come on. Yata 3 rice ako, what the fuck? Kita yung spoon mo ni mo ba? 3 yata, 3 Tama rice. na rin, 2 rice. 3. 6 man, 3 rice na, 3 rice. 3 rice. Oh, ni katong 1,000 ang buwan, napalahi ba? Oo. 1,000, why since Gio? Oo. Teka, napalahi ba? Nagbalay ni siya kay 1,000 yung kwarta. Okay, 2 rice, wait. 2 rice, right mo ba? Ito, oh. So, ano masasabi mo? Tide is tide. Walang tatalo sa tide. Tide is tide.
Guys, usa na lang kahungit guys. Oh my Usa na lang kahungit. Yeah. Siya na lang gusto sa nagkaon. Siya na lang sa nagkaon. Ronald Lucian. World record. 12 rice. Bye-bye chicken. Bye-bye chicken. Pandan yan yung sa muli ay. Kita. Atay. Buko pandan. Kita. Ini, nalit. Kinain yung Ikaw ang bukog. Bones talaga. Fat bones. Oh my god. May bukog eh. Yo, so nakaman na may kaon guys. Mang inasal, grabe challenge ay. Woo! Grabe si Ronald ay. Naka 12 rice, oh my god. Di ko ako ka-expect nga 12 rice. Grabe mga bata. Grabe mga bata. Yan ako muusap eh. Right. Ano naman nakuha gani? Ila. Woo! Dusig buhok. Dusi ka buk. Kasi ang buhok. Grabe. Pungkol ang bata. Grabe Ronald, I believe kay ko niya. So nag-auna man to siya. So ako totang kitaon niya. Right, so direpot lang na tong vlog. Kung Bisaya ka, i-subscribe mo na yan. Salamat sa pagtanaw. Subscribe boy. And Subscribe. bye! Subscribe.